mga kaibigan. Banisod ko ninyo karon adto kay sa baul. Apas ta nila ni mama o ni papa. Og nagunsa sila ngadto bakit ng liquid sa atong mga talong. Tanawa pertig yung lataas sa among dalan. Okay? Sige nga ulan. Everyday. Everyday lang ang kaulan mga kaibigan. Tatay balatong oh. Pero sa itong silingan. Kaya, pwede rin ito makakaon na ni og. Mangayo ka ba? Di lang ito ibaligyan. Ang kaunan mo. May kalami. Very lata. Ngayon mo nang trabaho eh. Mayabas na punta mga kaibigan. Ang snack, balibing snack. Flex na ko rin badyang ari. Dahil sa kalibo ang panaan. Manuagang lamboy. Mga snack. Huwag naaba. Naabay bunga. Naabay bunga. Sarap po kabuok. Libre na ni kain. Itataglain. Linghod pa man, mga sunod adlaw pa nato siya balikan mga kaibigan. Ano lang sa atong kanon. Dito sa pero hello bisa. Atin ta maabot. Flex na ko akong baka akong inangkon nga baka ari Hangulag bayabas eh. Abot ito sa daan. Atong pangitaon. Sila. Mama. Ito ayan. Nanguan. Nangatag og itis sa salong. Dagkon ang salong kapit na ni mga bunga. Lagyan mo ng liquid.
Gwapang mama oh. Nanguan. Nangatag og. Uy, ikaw rin ah. Iti. Ikaw. Ako'y katag sa iti. Pero ako'y mangiti. Ano yun? Pagkatag og iti, magtuwad-tuwad. Kinahanglan din mo tuwad. Oh, sige. Kinahanglan din mo tuwad yan. Uy, Tagpila po na yung iti. Tagdo. tagsa kagato sa ako na. Bayad ka? Buang nga ano. Di kakilid po. Adal sa patubang. Ilan na niya? Wala na. Mga kaibigan, nani ni siya pagpatambok sa ato ang talong. Ang tanga na itong iti, aw tai, ang saba. Basta mauna ni siya. Kakaon na tagbinlod, ani. Hindi po dagko, ang mayroon di si size. Ani, ragon ni, kanitanan. Ito lang yung butangan. Pero, mahurot na niya. Kuha na po tag another sako. Nindot ning iti karon kay dili. Basa. Wala sa imong bakba nga kalantaw di ay basa. Nani ni siya mga kaibigan no. Talungan mo diha. Lain magpaagi ang pag-atiman sa talong. Kani amo ako ning paagi. Shout out sa kung gagaw rin Boss Tusoy. Uli na boss. Mag-garden tagtalong boss. Sa akong BFF nga plastic dia sa Kang Aibod. Shout out di ay kay Boss Jeffrey aka Juvie Suelot Sartoga from Sitio Kang Aibod, Chitapi, Bohol. Hi Job. Nani na gini kinabuhi Job. May dahawi na kita tain. Daghanon ko kayo Job. Abang ka na ko dere. Mga kaibigan. Alay na mo dere. Nindot kay mig view o sa asbang. Diha nga side. Padulong na siya. Bang na siya bunga lungsod. Dito speakers nga side. Mo na siya giingong papan. Cebu nga Cebu. Diri nga side sa pikas. Mo na siya Dumanhog. Lungsod sa Dumanhog, Cebu. Marami sa tunga. Mga kaibigan. Kita mahurot. Mahuman ang atong assignment. Human na itong assignment. Oh. Kasubmit na. Tuwara ay. Mayo mo shot ni Edging ay. Yan ah. Perfect! Sungko yung lupos ko mo eh. Bitbit sa ako. Papa nga. Ano sila ari ay. Ano siya iyang kalaki din. Ano siya ang liliot ng kapasar ng polisi sa mga kamaan. Hangin kayo din mga kaibigan. Fresh air. Dagat sa hangin. Bakot! Sagbot! Sakot sa may sagbot mga kaibigan. Yayong, brother. Tayo guys! Takbot guys! Marami! Ligaw-ligaw lang yan eh!
kaibigan kay bawal ma-stress.